19 on the clock. And it's time for our hot seat. Siyempre naman mga pamilya, hot seat, 30 hot seat questions po ang ating itatanong sa ating guest tonight. Nakaapan lang. Nitawag mo to siya ganina pero wala naman siya nitawag. Jel! Tawag ka, Jel! Tawag na gid siya, oh. Hello! Ayan! Nagkuhan ka? Nag-cough ka? Maganda? Kanang kuhan ba? Ubo-ubo ka karon? Okay, isip ko. Agay gikuya. Agay. Man akong kilid. Bagta. Pwede mo kunin mo tawagan og kuan, master. Master? Pogi. Pogi ko pero Popi manggod. Kabalo ko nga pogi ko ay na ibalik-balik di na o gusto ka nang ibalik-balik na. Buda ko akong kuan ilok. Bitaw, welcome to our Thursday Tambayan. Ano daw, nag-ready gid daw ka karon, nag-workout daw ka una. Itong akong mga batos diha nga taga inyo. Workout na sada. Nag-workout daw ka. Ano yung naligo ro ko? Fresh. Pwede man po nga di na lang ka mag-ilis. Pwede man po nga nakawin. Wow. Unsay kuan kaning unsay kalambuan sa imong life karon ga eskwela ka, ga trabaho, ga freelance model, unsa ba? Eskwela. Unsay imong course? Bachelor of Elementary Education. Charot. So magsakay ka bachelor permi pag kuan. Graduate ka magsakay na kag bachelor permi. Bitaw. Ako kay Bachelor of Arts. And you know na. Ikaw daw ang pinaka-talented diha sa BSU. Unsa na? Dili, oy. Dili? Dagan di ay. Pero unsa day talent nimo? Mga lain-lain nga mga talents. Kaya na ko tanan. As in? Isa katong pinatuwad? Pwede po. Ayaw ba kaya ang mga lalaki? Oh. Text karon oh. Sige na din sila text. O, kinsa na, Master Pops. Ako sa ipaila-ila sa inyo mga pamilya si JELJEL NODADO. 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 Asa man yung mga taga NODADO, kaning mga apelido nga NODADO. Taga Danhilang. Taga kuha na iya, taga Maigo, Lanao del Norte. Lanao del Norte, wow. Hello. Kapuminaw sila. Siyempre naman, Jel, happy me nga imong gi-accept ang among invitation. Mas happy kaya eh. Oo, kay kuan. Salamat. Kanang, siyempre, talagsarabi yung babae nga mo kuan sa among muoo dani. Okay? So happy me nga naa ka nga mag-uban-uban. Pwede, ubanan ka na mo karong gabi una. Unsa imong kuan gusto pag when you graduate, unsa imong gusto nga trabaho? Teacher gyud ka. Okay, teacher good. Sus, kung ingani palang ka-sexy ang mga teachers, sus. Di yun mo absent ang mga estudyante ba? Pero elementary man day, no? Sabi na ko. Okay raw tato kung mga college pa. Kara katong elementary ko, di kay ko maka-crush ang mga teachers. Di ko maka-crush.
Anyways, kung ingani pa lang ka sexy ang mga teacher o ingani ka gwapa, sus, ano, human. Human. Human ang... Human ang assignment. They're excited para ugma. Mama! Kanang eskwela na? Excited pa kaya pagkaugma. Wala pa, nak! Kadlaon pa, uy, alas 3 pa. Excited. Bitaw. So, nag-appeal na ka mga pageant sa una? Oo, Master Popi. Yes. Daghan na? Dua po. Kadua pa? Kadua po. Unsa man nga mga pa? Sa Bayabas. Miss Bayabas o Miss Intramuras. Sa BSU. BSU. Hello, kuya. Uy, hello. Ay, taga-BSU. Ay, saba, ha? Pagyan mo kayo sila. Grabe yung ganun sila. Nag-text sila sa imo? Oo, ipaginit lagi daw. Pero Unya pag na. attendance na lagi. Unya na. Unya na kay kuan kanang mga kuan after the questions. Hot seat questions. Ready na ka ay. Ow. Sorry. Gaka-carried away ko nga. Anyways, natay 30 hot seat questions na easy round, na medium round o hard round. Unsa nga round imong ganahan? Pwede medium round. Large and medium? Sabi Hard man good. Ganahan kag hard or gusto na kag medium lang? hard lang. Sige. Grabe bedroom voice kayo. Uy, naka sa imong bed. Oo, kuya. Bye. Wala man. Ako. Ay. Kaya nga naman. Wala lang. Nakog tungod na mo. Sige lang, ipapawa lang sa to siya kay para dili kay awkward. Unsay, naghigda ka? Unsay posisyon ni mo diha? Tuwad out. Lagi ba? Please. Excited. Ba kay na. Friends karon na nagpungasi na. So, anyways, nakay 3 kabuok, 3 pass. Meaning, pwede ka mo pass ikatulo. Pero, alam mo, sa tanan babae nga among na hot seat diri, wala pa ini isang babae nga ni pass. Bisag kasa. So, problema na. Kaya, That means, ma-pressure ka. Maka-expect ba may ugpas sa imo, dili? dili. Yo! Sige, we're looking forward to that. Sa imo gina-expect tonight? Ano expectation? Sa expectation nimo tonight? Wala. Wala. Naman. Tapos, ang atong mga kapamilya, pwede sila mo ato sa MR Cagayan de Oro Facebook page. Nakita na nila dito ang imong picture. Pwede ko isa nga gi-post dito nga, pwede sila maka-comment sa ilang original hot seat question. That means, nag-comment sila dito, unya atong ipangutana sa imo, pwede kang mo pass atong ilang mga questions. Sige. And then, naapoy mga ni-text sa linya nato dani sa ABS-CBN Mobile nga 0937373164 kung nag-password sila og hashtag #HotSeatJel. Kung nag-password sila ana tapos space ang ilang original hot seat question, ato nang basahon sa imo unya sa before sa third round. Kira na sa imo? Okay na kayo. And the same gyapon pwede ka makapass ato, pwede po nimo ansiran. So muna ilang atangan. Labi na kung nag-question sila, di ba? Unsa imong kuan? Pwede ba daw ka i-add sa kuan Instagram or imong Facebook? Facebook lang yan. Sige, pwede ka i-add nila sa mga listeners?
Pwede man. Sige. Adla. Paano pa? Paano? Ansay lang i-type. Jel, tumala, nodado. JEL. Tumala. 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 Nodado. Ay lang kay kumpiyansa sa mga muad sa imo ha kay basin guwapo ra na pero wa day kwarta. Pero single man ka. Are you Dili, oh. married? Married na ba? Tawag balik, Jel. Are you married? Taken. Taken! Guys, okay na. Hanap. Sige. Grabe siya. So, unsa tong ang pwede ra mo add sa imo katurang mga friendly? Unsa man? Pwede man, kanan. Tanan. Sige. Bayot, bai. Dula. Animals, ghost, Allah. nasa Ayun, purgatorio or wala. Hindi mo add sa iya. Nasa purgatorio. Again, hashtag hot seat gel space unsa imong hot seat question para kay Gel. Karon taon na. Gel. Ipainom sa kanakong tubig ha. Okay, para mas mo kuan pag yun. Mas kay later ba basin makaihi ka. Ang toalya ha ikuandaan. Sila ka po. Isa. Ay, sorry. Yung gigamit good. Gel. Karon taon Gel ha. Sige, there you go. Si Gel. Tumala Nodado. Ang atong hot seat guest for tonight. Hot girl from BSU. 9:31 sa itong pagbabalik ang first round with JELJEL.